Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, ni anata sa ikalima nga adlaw sa atong pagnobina sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario. Padayon kita nga magampo pinaagi kaniya alang sa kasulbaran sa hingpit nining atong giatubang karon nga pandemic nga COVID-19. Ug atos ang ipadayon sa pagampo ug pagpasalamat sa Ginoo alang sa atong mga benefactors, mga donors nga naghatag nato sa ilang mga suporta sa atong mga proyekto kalihukan dinhi simbahan sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibukbok kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Ang kasulatan nag-asoy nga si Abraham may duha ka anak nga lalaki. Ang usa anak sa ulipon nga babay ug ang usa anak sa babay nga dili ulipon. Ang iyang anak sa ulipon nga babay nataw sa naandan nga paagi, apan ang iyang anak sa babay nga dili ulipon bunga sa saad sa Dios. Mahimo nga sabton kini nga usa ka sambingay. Ang duha ka babay mao ang duha ka kasabutan. Ang usa si Agar, ang gikan sa bukid sa Sinai, ug ang iyang ang anak nga nataw nga mga ulipon. Apan ang langitnong Jerusalem dili ulipon, ug siya mao ang atong inahan. Kay ang kasulatan nag-ingon, pagmalipayon, babay nga wala makabaton og anak. Singgit tungod sa kalipay, ikaw nga wala makasinati sa kasakit sa pag-anak. Kay ang babay nga biniyaan, manganak pagmasdaghan, kaysa babay nga may bana. Busa, mga igsuon, dili kita mga anak sa babayeng ulipon, kundili sa babay nga dili ulipon. May kagawasan kita tungod kay gihatagan man kitag kagawasan ni Kristo. Busa, pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Daygon ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daygon ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo, dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan.
Daygon ang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Ang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios nga gipalingkod sa trono sa kahitasan ug nagadung-aw sa langit ug sa yuta nga anaa sa ubos. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abog, gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabos. Daygon ang ngalan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti, pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mao'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab mao'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug mosudya sa mga tao niining panahuna, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang tao sa Ninibe, mga tao sa Ninibe mamangon og mosudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, nindot kayo pagkahulagway ni San Pablo ang atong kahimtang. Ingon siya, si Abraham mao'y atong ginikanan. Niya dunay duha ka anak ug duha sad ka gipaanakan si Abraham. Ang una niyang gipaanakan mao ang ulipon kadtos Hagar. Niya ang kaliwat, ang anak ato nga gitawag og Ismael mao nay gi-claim sa mga Muslims nga ilang descendant. So mag-abot tas mga Muslim didto sa ni Abraham, pero magbuwag ta tungod kay ang ilang gi-claim nga ilang descendant mao si Ismael. Pero gitawag sila ni San Pablo og mga ulipon, kay ang ilang sinugdanan, ang ilang inahan ulipon man to, sulugoon man to ni Sarah. Pero si Sarah asawa ni Abraham, dili ulipon ni Abraham. Na siya. So kinsa may anak ni Sarah? Tubag. Wa mo kibaw.
May pa mga Muslim kay bawo kay sila nga ang ilang descendant si Ismail kinsa may anak ni Sarah nga mo yato sang ginikanan. Si Isaac. Na siya. Pulo sila Isaac, Ismail. Ana, mo na hinumdumi na ninyo. Mo na inig atubang natog Muslim ingnon din nato kaliwat ra ta oy. Ang imong apuhan si Abrahaman, akong apuhan sad si Abraham sad. Sa kisam kang anak kong Isaac. Kisam kang anak ko Ismail. Yan ang mag-away ang tam nagsuon ra ta. Na siya. Mo na ingos Kristo, love your enemies kay usa ra atong ginikanan. Mo na ginikanan sa pagtuo. Pero ang punto ni San Pablo dinhi nga dinhi sa atong lawas dunay duha ka sana inahan. Dunay duha ka inahan ba nga nagpangga nato, nga nagkunuhay, naghatag sa atong panginahanglan. Unsa man? Ang atong sala ug ang Espiritu Santo. Niya na nato. Ang atong sala maningkamot sa naog tubag sa atong panginahanglan. Nya ang Espiritu Santo maningkamot sa nagtubag sa atong panginahanglan. Bikaron kinsa may imong patubagon sa imong panginahanglan, ang imong sala o ang Espiritu Santo? Congratulations. Kay matod para ba ni San Pablo, ang ulipon gikan sa yuta. Ang dili ulipon saad sa Dios, gikas babaw, padungari. Ang ulipon gikas yuta. Nya ang atong sala hain man siya nahimutang. Sa atong lawas sa kaniba, atong pagkatao, hain man ang sala din hinahimutang. Naa nang imong lawas. Kay kanang imong lawas gikan as yuta, kining ako din manigikan. Kini akong lawas ba din manigikan? Yuta. Kamura dai gikas yuta de. Pero ang dili gikas yuta mao ang atong kalag. So kung magsigi na tag-atiman sa atong kalag, unsa may mahitabo? Dili ta mahimong ulipon. Pero magsigi na kag-atiman sa imong lawas, ngang imong yung lawas mo'y imong panggaog maayo, maulipon ka. Oh. Kana ding imong lawas, gusto day ka imong lawas sakitan or pasakitan, gusto ka dili. Unya karon, ug naay tawo moduol nimo, moingon siya, tigay ka mosunod nako, bunog gyud ka. Unsa ba? Mosunod ka? Iya man kang papalitog siyabo, iya man kang padilon og siyabo. Nya di ka mosunod, patay gyud ka. Unsa man? Mosunod dili. Hadlok gani kang sakitan, hadlok kang mamatay, aw sunod, naulipon na kasasala. Pero og wa ka mahadlok masakitan, di sa ka mahadlok mamatay, di jud ka maulipon sa di ko. Patya lang ko, okay raman. Ana. Di karon ka mo ba sa man? Ulipon mo o dili? Mao na ingos Kristo pagkadautan gyud ni ining kaliwatana. Ngano man? Sigig pangayog milagro gikan ni Hesus, pero di gyud mabinaw sa mga pulong ni Hesus nga unta matud pa niya, ang akong pulong labaw pas mga pulong ni Solomon, labaw pas mga pulong ni Hunas. Kay si Solomon nindot kay siyang mga pulong, pero nagpabilin siyang ulipon siyang lawas. Maobitang nahugno ang gingharian sa Israel tungod ni Solomon. Naulipon siya siyang lawas, ug usa ka prueba nga naulipon siya siyang lawas, nangasawa siya 700 kabuok, nya naa pagid siya kabit nga 300 kabuok. Munang kamong mga asawang naikabit inyong bana, ayaw na lang mo pagreklamo kay wap anak katupong ni Solomon. Siyuna ka ng 700 kabuok asawa, nya 300 kabuok kabit. Ngano man, tagbaon gyud ang lawas, tagbaon. Agalibog na mga iko isip laki unsaon na pag-schedule. Tinggal lang gina ako, tingalig tulong, lisod ng schedule. Usada ka ng 300? Yapunan pag 700, 1,000 tanan, mura man sa atong kuwan. Kaning atong slots nga gipamaligya, tag 1,000. Halina na ba, tag dako-dako, pila natin atong halina, ako lang isulti. As of yesterday, ang atong halin sa tag 1,000 nga slots, ning abot na og 1,182. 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
Ang ato na lang available slots nga first come first serve 2,318. Mo malit mo diha, hindi mo palit, bahala na mo. Basta maunay kabit ang asawang Solomon, guba yang gingharian kay kanang asawa kanang bana kasagaran gid anak para lawas man, para lawas gyud. No, mao bitaw na nga niingon si Kristo didto sa langit wa nay minyuay didto kay ngano man pulos na mo mga espiritu samas mga anghel kay kanang bana o kanang asawa kanang kabit para ra gid nas lawas. Kanang uyab-uyab para ra gid nas lawas. Muna ang pari ug ang madre langit non kaayo. No? Wa day mo kay bawa nga nagpuyo mami sa kinabuhi nga langit non nga way asawahay. Sugat-sugat pa nagsa pero dili kayo pirmi. Usaw mo sa pagpirmi nga way parihag puyo. Pero amo sang sugat-sugat adto man sad mi magsugat sa simbahan, sa mga pilgrim centers, mga nanagod adto sa mga katekesis, sa mga pastoral area, di man pra nang inyo adto pa mo anang mga ngit-ngit kuno nya, bugnaw-bugnaw. Mapulo kuno sa amin ang kilid. Ang tinuod ba na ako kay bao na. Mao na lawas. Karon og gusto ta matud pang San Pablo ayaw na mo pagpaulipon pag-usab kay giluwas na kita gitagaan na kita kagawasan ni Kristo. Giunsa man ta paghata og kagawasan ni Kristo sa iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. So ang mahal nga birhen gusto siya nga di na ta maulipon iya tang gitagaan sa santos nga rosaryo. Ang tao nga magsigig rosaryo sa tinud-anay gyud nga pagrosaryo mapamalandongon o mapaubsanon nga kasing-kasing sa pagrosaryo nya mosunod sa kinabuhi sa mahal nga birhen, di jud ka maulipon, di ka mahadlok mamatay. Sa una nga ako pa'y leader sa Legion of Mary o sa choir dito sa Parokyas Guadalupe, na ako'y mga presidya sa kaning Legion of Mary nga akong duaon, usahay magabiin ako muduaw, mubaktas ko og tag sa kaoras tagpila na kilometro gikan ko sa opisina, ngit-ngit kaayo ang daan, usay mag-uwan pa ako nang lakaon, kulba kayo ang akong gikulbaan kay kusog pa kayong operations mga NPA atong panahon na nako kani patay gyud ani ang ako na lang gipamina og naay mo buto nya duol nako ako na gina. Wa man sad abot yung pagkapari karon dako-dako kulikta yun. Matapos atong panahon na ba, pero lisod kay tahadlok kung magkupot ra jud kog rosaryohan. Rosaryo doon na may mga activity nya kusog inguan, magbagyo pa gani, kana Sister Nara ako ng mga kauban dito, mangluhod mi magrosaryo ta kanang magkaruling mi bagay para among funding sa among grupo. Perti kusugas uwan nya bukid ko na magrosaryo mi ngadto, igo magrosaryo kita demi ko sa kabuk bituon, larga porti daghanang yamog, porti namong basaa sa yamog pero wa nay uwan nya porti blagom lang lubot ning sige kadakdak anang dangog kayo pero wa nay uwan hangtod ikabuntag, ighuman na sa namong panaygon ikabuntag katigom-tigom nami, uwan na sa bayo, mga tuog naman sad mi. Rosaryo ta naay man nag-away, rosaryo, di ba patay day nagdali, panawal kisa pa may mag-away nga nangamatay naman. Di malahos ang away basta magrosaryo ka, kay ang rosaryo gamhanan, dili gamhanan nga maghimog milagro, kundi ang rosaryo makapalig-on kay ngano man makonektar bantas kinabuhi ni Kristo ug sa mahal nga birhen nga wa gyoy kahadlok bisan gamay, unsa may naas ila gugma. Kaning gugma mga igsoon lahi ini siya sa kahadlok. Ang kahadlok maulipon ka sa imong sala. Ang kahadlok ba maulipon ka sa imong sala. Ang gugma unsa man maulipon ka sa imong gihigugma. Di man ka makasa basta maulipon ka sa imong gihigugma. Nya ang gugma muna ni. Ang gugma kuan man na maghimo man gina siya maayo. Ang sala maghimo magdautan, so inikahimo ni ikaulipon nimo sa sala kadautan gyud ang imong mapuntahan. Mao bitan nang maulipon sa imong drugas, maadik gyud ka.
Maulipon ka sa imong kwarta, magkiniha ay gid mo sige didto. Maulipon ka ng imong yuta, sige ra gyud kag panguanan na imong mga silingan, kanang pangaway anang na ang imong pangangkon anang mga yuta, alab siging pangangkon bawion gyud. Kanang away ba? Away kay ang sala muguba man na. Ambot lang ka na inyong mga naong wa ba na mga guba. Inyong naong karon ba? Wa mga guba. Di ra ba mo tubag muguba na maobitan ng mga tato kanang buslot-buslot diri kanang mga ligation, abortion, kanang magpa-transplant og mga unsa pa na diha padang pag-injeksyonan ang mga ilong aron manag-as gipangguba naman nimo ang original nga gihimos Ginoo. Apil na sila kanang colors buhok uban pa diha pangguba man gud na siya sa mga planos Ginoo, di ba? Gabay og dako nga kabubuton sa Ginoo peligro kay nagatong gubon oy. Nya mao na ang sala mo guba. Pero ang gugma mo ayo, mo palambo. Mao na siya ang gugma. Unyarong maulipon na kas imong gihigugma. Ang sa may mahitabo, magsigi ka hunahuna sa iyang kaayuhan. Unsa may kaayuhan para sa mga kawatan. Ug mahigugma kas kawatan ba unsa may kaayuhan para nila? Ayaw sila glisod-lisura nga mukatkat dito sa imong kaning kuan. Ang gusto nila ra gyud makuha ra man sila. Ablihi nila na imong balay nya lakaw. Ablihi ba? Nya lakaw. Aron di na kay sila maglisod og hakot anang imong TV kanang imong kuan. Adto pa na magambak-ambak itaos luyo. Lusot luoy kayo. Nya gana imong hunahuna. Unsa ba na? Gugma ra o dili? Gugma, naulipon pa kas imong TV, sa imong laptop, sa imong mga bahandi, naulipon ka. Lakaw ka freely. Nya unsa may nahitabo sa imong mga gihigugma, malipayon nga naghakot galinya pa. Nag-hire og multicam. Kay ubay-ubay masadang imong nahipos gyud. Iguli nimo, limpyo na imong balay saan indo tawa na may limpyuhanan. Unsa pa imong trapo-trapuhan dito nga wa naman, manantang na lang pugas imong CCTV. O gamay na kay kag bayron noon sa imong kurente. Okay na ninyo? Ang dili okay. Bahala na mo diya. Sige, manindog na ta. Nobina sa mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen Maria sa Santos nga Rosario, sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Pag-ampo sa kalamang nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka kay nahagawas sa kaniadtong kaulawan sa pagkababay nga mao ang pagkadili makaanak kay nanamkon ka man bisan gani wala ka hilabti og lalaki ug nahagawas ka man usab sa kasakit sa imong bulahan nga pagpanganak. Bulahan ka kay gitabangan ka sa atong Ginoong Dios sa pagdawat sa tibuok katawhan nga imong mga anak nga sinagop bisan pag nagdumili sila sa pagdawat kanimo nga mailang inahan. Bulahan ka kay gidugmok mo ang ulo sa bitin nga among kaaway nga mao ang yawa kinsa mao'y hari sa mga kangitngitan. Bulahan ka kay wala mo ilikay ang imong kinabuhi sa kasakitan. Hinunua, giangkon mo ang tanang mga kaguol ug kalisdanan sa mga katawhan. Bulahan ka kay gipun-an mo ang Diosnong mga kaluoy nga nadawat sa kalibutan diha sa kinabuhi, kasakit ug kamatayon sa imong bugtong anak sa mga kaluoy nga nagagikan diha sa mga misteryo sa imong Santos nga Rosario.
Ihatag mo bulahan nga senyora, kanamo nga nagapangaddi sa imong rosaryo, ang kusog sa pagbuntog sa kalibutan, sa yawa ug sa among kaugalingon. Ihatag mo, Santa Iglesia, ang mahigugmaong pagbuntog sa iyang mga kaaway, ang pagkakabig sa mga kairihisan, ug ang panagdait, ug ang pagtinabangay sa tanang mga Kristiyanos, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Amen. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, pinaagi sa Berhen sa Santos nga Rosaryo. Ang inyong tubag, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, nga mulahutay siya sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga tawo nga anaa sa atong pamunuan, nga sa ilang kalisdanan nga giatubang, madungagan ang ilang pagsalig sa Dios nung kaluoy ug panabang sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangamatay, nga mahiusa na sila uban ni Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagkait-pagmaya, walang usap sa kapuslanan, katibok ng Santos. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak, mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Hesukristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langit ng amahan, atong awiton ang amahan namo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mopalawat kanimo apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. sa mga babaeng tanong. Unahan ang mga sa tiyan, na
si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, bigyan mo kami mga makasasama, sa tanan sa kamatayon, karunong sa tanan sa Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi ni ining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug dasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom. Apan mulihok raning Diosnon gahom kanato kon sige gitagpaminaw sa pulong sa Ginoo ug motuman niini samas gibuhat ni Maria. Nakaroon atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan ngaming tabang nato ron sa atong misa. Ang atong mga naglimpyo aning simbahan, ang atong nag-frontliner, ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang ato diring mga sakristan, ug ang atong Eucharistic lay minister. Nga nitabang din hirog pakalawat. O labaw sa tanan ang atong mga offerers karong misaha, atong tanang ni offer o pinanguluhan kini sa pamilya ni Mr. and Mrs. Luke and Geraldine Mar and family. Mo ba? Sakto ba to? Mo ba to inyong nga? Sila Geraldine Mar. Kining maong kasaulugan sa atong misa karon, mo lungtad gini ngadto sa atong pista. Nya sa atong pista pohon ang atong mga misa
sa karong Sabado, October 17, naatay alas 6 sa buntag nga misa, na ay alas 10 nga mao ang atong pontifical o concelebrated mass. Kuyog nato ang mo celebrate ni mao ang atong auxiliary bishop sa Archdiocese sa Cebu, si Bishop Medifil Bilyones. Ato sa siyang duyugan dinhi sa iyang misa nya dayon ay alas 3 sa hapon, alas 5 sa hapon og alas 7 sa gabi. Nya natay gamayng problema ani kay gusto tang manghatag og mga pinistahan, paklans ngadto sa mga tawo nga manimba o kaha mamista lang din hinato. Kada humas misa naagiduntay manghatag og paklans. Nya ang naaroy secured na ta nga naay paklans mao ang misa sa alas 10 ug ang misa sa alas 5 sa hapon. Ang alas 6 sa buntag, alas 3 sa hapon ug alas 7 sa gabi wala pay ni angkon. Naay ganahan nyo diyang mo angkon kuan lang niya, tiksi lang ko or i-message lang ko. Ang ato lang target nga kada panghatag, kada misa, 100 ka paklan sa atong andamon. Ug mahurot og hatag, nya wanay lain, di na sa to kamahay ng uban kay first come first serve raman. Pero ma-increase ngadto 150, ngadto 300, tingali mga 300 maximum. Mao na atong i-require ninyo nga gustong manghatag. Mura ra gud ta ni ga feeding pero lingaw-lingaw lang ba. So karon sad naghatag pud ta og mga bugas. Akong to gi-announce nga mga 100 kasako. Nya gahapon niingon ko nga 30 na lang kasako ang kuwang nya pag sinubayay day namo karon sayop day ko atong kwintada. So naasay mi donate og 20 kasako, naasay gipuno nga na total og napo kasako. Ang ato pagideng kuwang karon mga napo pa kasako. Mo nay kuwang nasipiat kog kwenta. Napo na lang. Nanatay 90. Pero ako masipya tingalig kwenta sa atong sardinas. Kaya ang sardinas nato madayon lang tog donate na naman to ni pledge og 1,000, nasa ni pledge og 500 kalata. Nya naa sa tadihay na dawat nga pila na kalata dia? 300. So 300. So nanatay 1,800 kalata. Nya kay kuwangan na malanta og pakpak deskap na. Kuwangan ta og 1,200 kalata na lang kay 3,000 man kalata labing minus ang atong kuano. So 1,200 na lang kalata. Karong Merkules ato na nang iimpake ang mga bugas nga kinahanglan pang iimpake ngadto tag 5 ka kilo. Nya ngadto Huwebes ang atong pag-impake. Nya inig ka Biyernes bispera sa ato dinhing pista ato day nang i-distribute ngadto sa ato mga kabus nga kaigsuunan nga mo average po na sila mga 1,000 ka pamilya. Ato na ning ikaupat nga pagpanghatag dinhi sa atong parokya. Mo nang pasalamat kita sa mga donors, mga benefactors nato, iampo nato sila alang niining dako kay tungod niining dako kay nilang tabang nato dinhi sa atong mga kuan. So katusang atong gipamaligya nga 1,000 ka slots kada kada slot ba nga moabot og 2,000 3,500. Pila na lang to'y balansi karon? Pila na lang to'y available mga 2,800 minana 2,800 na lang ana. Ako sad sige sa kog palit ana kay wa naman ko mudawat og stipend hangtod masirado na nang naang mahurot na nagkabayad ng 3,500. Sige sa kog hatag niya mag-average man sad ko og mga 15,000 kada semana akong stipend. Wa na nasa ko'y 15 slots kada semana, luping mo nako. Itaway ay lang sa mo pakikontis og pare may maning pare kay sige lag lingkod-lingkod dawat lag limpyo umuhatag ni di man kay sakit kamo nga kamas yung maayo nya muhatag pagyod nya nataktak pagyos trabaho muhatag lang gyapon
kana maoy meritorious pero kining katabi na yaw ra gining ako. Una ang ako ani ginagbay ra gini sakripisyo in town aron makapareha-pareha sa kuninyo pero kamo labaw gid mo nako kay grabe kay inyong sakripisyo no. Sige manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa ato ning padayonon kuyog sa mahal nga Birhen pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Awito nato karon ang Salve Regina. Mater misericordiae, vita dulcedo, espic nostra salve. A ti clamamos, exoles velieris, a ti suspiramos, timentes et flentes, in ac lacrimarum